Tungod sa kapalahubog o kasugarol sa akong amahan, nagpakonsumo ko sa among silingan aron ipakaon sa akong mga igsuon ug inahan. Swerte kaayo ang uban na DJ Sam kung nakabaton sila responsable og maamumahon nga amahan. Kami man good, wa gyud in tawon. Malas pa sa tanang malas. Tawagan na lang ko sa pangalang LG na DJ Sam. 22 anyos ko og minyo nako. Naanapod ko'y usa ka anak, ngadto sa ako ang live-in partner nga tawgon na lang nato sa pangalang Brennan. Si Brennan DJ Sam, wa gyud siya masayod kung unsa man ang akong nahimong dili maayong binuhatan kaniadto. Apan siguro, dili na angayan nga ihisgot pa sa iyaha ang tanan. Bisan ako man, gusto na pud na akong makalimtan. DJ Sam, irresponsable ang akong amahan. Sugarol, babaero ug palahubog. Himarkada pa jud. All in one. Walumi ka mag-igsuon DJ Sam ug ako ang kinamagwangan. Maong sakit kaayo nga maglantaw nga mga tug na lang ang ako mga manghod nga way mga kaon. Si mama manlabada pero kana laging limitado pud ang iyahang kusog. Panday si papa DJ Sam. Pero sumahon makakaon gud unta mig tarong kung tarong lang pud siya. Pero kay bisyoso man siya, kuwang pamangani ang iyang sweldo para sa iyang kaugalingon. Matag Sabado, sweldo na niya DJ Sam. Apan Domingo na siya sa buntag or kadlawon mo pauli sa amua. Hubog pa jud kaayo. Wa pagyoy kwarta, kay nahurot naman sa iyahang mga bisyo. Mag-away na sila ni Mama DJ Sam og mauli lang sa pagpangulata. Hangtod nga nagkasakit si Mama DJ Sam og di siya kabarog. Mga pila pud ka buwan pero way pakialam si Papa. Swerte na lang kung binlan mi niya usa ka kilo nga bugas matag adlaw og tungod kay nagkasakit man si Mama, wa na milaing masaligan pa. Sa bukid namo DJ Sam nga iya sa amo ang apuhan, didto miga panuba og saging or manguha mig mga gabi aron nga makaon sa ako ang mga igsuon. Buhat na ni Mama kaniadtong okay pa ang iyang lawas. Pero kay nagkasakit man siya, ako na lang ang nipuli niya. Sa among bukid, maihapra ang silingan. Lagyo pagyud kaayo DJ Sam. Naamita pa sa among yuta nga tiguang na gud siya mga 50 tahon na. Tawagon na lang nato siya sa pangalang Cardo. Samtang nanguha ko gabi DJ Sam sa rindero namo, naapod di ay siya nga nagpalunang pod sa iyahang kalabaw. Gikan daw siya nagdaro ato nga time DJ Sam. Nagistorya-storya ra gud mi. Dito na ko nasayran nga byudo di ay siya DJ Sam. Ginatagaan ko niya kamuting kahoy DJ Sam. Kay daghan man siyag tanom. Ni-offer sab siya nga kung nga wa daw ko'y klase, pwede daw ko manlaba sa iyahang mga sinina, aron hatagan daw ko niyag kwarta. O gigrab po na ako ng a chance DJ Sam. Dugay na namong kaila sinong Cardo, mao nga salig na kaayo ko sa iyaha. Tuod man, gituman ako ang akong saad sa iyaha. Hangtod nga nadugay DJ Sam, magsige naman siya og panghima sa akong paa o sa mga pribadong parte sa akong lawas. Una, may palagpa ko. Pero dihang gipakitaan ako niyag 500 pesos. Pila ka kilong bugas na pud na DJ Sam. Makapalit na pud kog sudan namong mag-igsuon. Maong wa na kumipalag o gipasagda na lang nako siya sa iyang gustong buhaton sa akoa. Hangtod nga nahimo ng regular ang ato nga setup DJ Sam. Niadto nga time, 12 anyos pa ko ug baglakaw pa kog 13. Pero dako na kaayo ang responsibilidad nga nakaatang sa akong abaga. Nagsaad pud ko DJ Sam sa akong kaugalingon nga buhaton ako ang tanan para sa akong mga igsuon ug inahan. Dili lali maglantaw DJ Sam nga magtiabaw sa kagutom ang akong mga igsuon. Gagmay pa kaayo sila. Wa pay kamuwang-muwang. Lipay kaayo sila DJ Sam nga musugat sa ako ang magbitbit og pila ka putos nga pan. Inig-uli nako. Mas lami ang feeling DJ Sam nga makita nako nga busog ang ako mga manghod kaysa hunahunaon nga bata pa kaayo ko. Tugalhab na. Hangtod nga nasanay nako DJ Sam o gani nahulog na pod nga murag mag-uyab na pod ming duha ni Cardo. Ginaalagaan ko niya samtang na ako dito sa bukid o ginaatiman pod nako siya samtang na ako dito. Si Papa imbis sa iya kami mangayo og kwarta, siya na noon ang mandilensya sa mua DJ Sam.
Naluoy kaayo ko sa akong inahan. Gusto na ako siyang ipa-check up man pero dili man siya. Kay isave na lang daw nako ang akong income para sa among pagkaon. Ang pagkabalo niya DJ Sam gapang hurnal og labada ko sa among mga silingan. Tinuod man pud noon nga nagalabada ko pero pila ra pud intawon ang bayad nila. Didto jud ko nagkita og dako kang Ricardo DJ Sam. Labi pag makabaligya siya kamote, mais o kopras, kay dako man siya yuta. Bisan talagsa na lang kunya ginahilabtan DJ Sam, iya gihapon kong tagaan o tungaan sa iya mga abot. Hangtod nga nag-high school na lang ko og ato gihapon ang among setup. Sa lungsod ako nag-eskwela DJ Sam. Og dunay mga panahon nga muhinok lang jud ko og adto kang kardo aron nga ma-perform nako ang akong responsibilidad og saad sa iyaha. Pag-graduate na ako senior high school, DJ Sam, pila ka buwan pod nga wa mi magkita ni Cardo. Tungod na narbaho naman ko dinhi sa syudad sa usa ka mall, DJ Sam. Nabalitaan na lang nako nga giatake og nahulog daw siya sa lubi nga iyang gipananggutan. Wa na siya gipalad pa og namatay. Wa ako makaduaw niya DJ Sam tungod kay late naman pod nga nahibaw-an ako kang mama. Dinhi na pod nako nakaila ang akong ka-live-in partner sa akong gitrabahoan. Nagkaanak mig usa pero wa gihapon naputol ang akong pagtabang sa akong ginikanan. Ang akong mga mangho DJ Sam tungod kay sunod-sunod raman mi, nanarbaho na lang pud sila. Ang uban naa sa tindahan ug ang uban sa bisan asa na lang mangamo kanang mudawat sa ilaha. Bahala na lang DJ Sam basta makakaon lang mi. Tulo na lang ang naa kang mama DJ Sam nga manghod nako. Pulos mga elementary, apan ang akong problema kay wa gihapon nagbago ang among amahan. Sigihan gihapon niya kulata si mama. Ug ang ako ang inahan, pertisab in laba kay papa. Pila ka higayon na nga gipapulis namo ang among amahan DJ Sam. Gipabarangay namo si papa, pero iyaha gihapong pasayloon ug makig-ipon gihapon siya og balik. DJ Sam, gusto na namong mag-focus kang mama. Tinabangay na lang migsuporta sa akong mga igsuon sa iyaha. Pero dili man niya gusto tabangan ang iyang kaugalingon. Magsige gihapon siya handom og balik-balik kang papa. Unsa may angay namong buhaton? Tambagi daw ko ninyo bi, mga followers ni DJ Sam. Imong follower, Elgin.